May hapon dahil sa tanan, ako si Janice Florentino, pero sa tawag sa sulod is Bibi. Since 2001 na nakabig ko sa Kingdom, pero akong parents wala, ako lang isa sa nahimong Kingdom citizen. 2005 nag-worker ko, 17 years ko nag-worker, pero ang akong kasing-kasing, isang nana ko diri sa gawas, akong kasing-kasing naagyap ng kay pastor, kasi si pastor lang yun. Bisan broken family me, pero si pastor ang nahimong ginikanan nako. Dito nako nakitaan sa Kingdom na unsa ang gugma ni pastor sa mga kaparihan namo na bisan wala mi ginikanan, pero si pastor ang naghatag sa mua ug nagtudlo pud sa mua unsa ang pagkamaayo. Kasi kung tungod wala kag tungod ni pastor, siguro hangtod karon dili na ko mapasaylo ang akong inahan. Pero gitudloan man gud ni pastor og love your enemy. Pero diri sa Kingdom, diri nako nakita ang tinuod na gugma sa pamilya, sa tanan-tanan. Gihatag ni pastor sa mua, sa kaayo ni pastor sa mua. Wala mi nakita na kanang dautan si pastor. Kay si pastor lang gyud ang nagtudlo sa mua unsa ka maayo, unsa gyud ang sa mga sa gugma sa bawat isa sa mua. O gipasalamatan ko na ako si pastor tungod sa iyang gugma sa kuha. Bisan na ako diri sa gawas, wala ko'y kumpay unsay ni pastor, pero kamo ikaw tiraw ingon pa ka nga ingana nagpakadato lang si pastor kay gigamit ta ni pastor kay harong dato si pastor. Mudato ba day si pastor tungod lang manindata? Dili man mudato si pastor ana. Kay kita man pod ang kanang tanan natong ginaanom na manindata para man po na sa tuwa. Amen. Kay kung naata sa gawas, pagrinta sa balay, sa mga tubig kanang mga kulang pa man ang income nato kung manindata. Muna maingon ka si pastor napakadato sa gamay nga butang. Nya karon nagpabayad na lang ka. Basig milyonaryo sila ba? Basig dato na siya. Ikaw tira wala kay batasan. Alias pa ka nang alias man kag David Gulaya. Dapat dili David imong gialias. Wala kay batasan, giunsa ka ni pastor. Apo man kay nag-ingon pa ka nga apo ka ni pastor. Pero ako man day ka na proud ka nga apo ka ni Pastor Apollo si Kibuloy. Pero ang binuhatan nimo apo sa Satanas. Sus, labaw pa sa Satanas. Mas labaw pa siguro ka ni Judas. May pas Judas nga bisan niya si Jesus Christ dili nangingana. Pero ikaw labaw pa siguro ni Judas ang imong Maingon pa ka. Tama na, ni-desisyon ka nga, nigawas ka kay napakadato lang si Kibuloy, si Ezekiel. Kung siya man imuhang nga maayo man kayo si pastor. Ipa-eskwela pag-ani ka. Kay apo ka ni pastor. Unya, karon inganaon nimo si pastor. Kay gidisiplina. Natural, disiplinahon ta. Kay nagkamali ta. Amen. Pero ikaw, dili ka mo dawat si mong disiplina. Na nimo kay di ka gusto hasta pa nimong pa ka gikatawan pa nimo si pastor nga mooy nagpaano sa imuha dili man kami ingana maabot pa day kag ingana kung wala ka gipa-eskwela ni pastor unsa magpakadaingon pa ka sa kuan na magpakadato ta diri sa gawas sa unsaon na tong paningkamot diri sa gawas di gyud ta madato kay ngano walang labaw na karon ingana ayaw taklubo imong naong taklub pa kasi imong naong isa imo pa nang istoryahan na sa imo pa lang tingog kailan na minimo ikaw pod masayon labaw na ka ingon pa ka ang tanang babae nagkagusto nimo magaan imong naong oy galikira na imong utok si alias niya si alias Jackson baga kay kag naong alias mga na ninyo tanggalan na ninyo inyong mas dili man ingana idili ingana si pastor ang gihatag ni pastor diri sa gugma dili
ikaw ano, Juar, mingon pa ka si pastor na yung anak. Ang tanan sa inyo ha. Pag-abot sa panahon, ambot lang unsa. Pero pastor, bisan nami dili mami proud na mga ano mi, kanang ex-worker mi, pero proud mi nga manalipod nimo pastor. Amen.